As the deer pants for the water brook, so pants my soul for you, O Elohim. My soul thirsts for Elohim, for the living Elohim. So naagi din mga punto nga uhawon gyud ang atong kalag. Oh, isa na may naka-experience diri nga giuhaw gyud ka sa Elohim. Siguro kita ninyo kaning ingon diri nga kani ang katong usa ka istorya ani diri nga kani daw deer tungod kay grabe siya og dagan-dagan sa kining lasang kay bukdunon baya ni siya sa mga layon, bukdunon baya po ni siya sa kung saan nang mukaon siya ha. Pero makakaplag gali na siya og kining tubig. Grabe gud ang iyang pahimulo sa tubig. Nga makahilimot na siya nga naay ga gukod sa iya ha. So mo nang madakpan siya or matrap siya tungod sa iyang kauhaw. So mo na lang istorya. Pero sa tuwa pod, sa dili gyud siguro na ingon nga layo ra kay gikanta man ni sa mga sons of Korah nga sama sa usa ka usa or kining salado nga giuhaw gyud kaayo sa tubig. So mousab ng atong kalag giuhaw sa Elohim. Ingon diha ang akong kalag giuhaw sa Elohim, for the living Elohim. Na inani man gud ni siya. The more di ay nga nagsigit ang ubin ni Rabuni Yeshua, mawala gyud ang kauhaw nato. Pero the more gali kang magpahilayo kang Rabuni Yeshua, diha na magsugod ang grabing kauhaw. Diha na magsugod ang kamala. Diha na magsugod na dayon nga mura na kag living dead, buhing patay. Nga naman, naa na gyud something kulang sa imong system. Labi na gyud sa atong kalag nga bahay. Suma ang tao og di makainom tubig. Diba, mingon kay sila nga bisan pa og wala kuno kay makaon basta makainom kay tubig, mo survive ka, tinuod na, muupod na. Ang tubig survival na siya. O mo nino nga ang makatagbaw sa tua ang Ruach HaKodesh. Kung ano igalan na ninyo, uban siguro sa tua diri naka-experience naman na, pero ako sa akong kabahin, taas-taas naman kong experience ani munang sometimes lalong-lalong na gyud ang imuhang naabtan nga kalinaw, lalong nga imong naabtan nga pag mga pakigstorya, lalong na experience nimo na in the spirit, no? Ug lalong na pud ang imuhang kauhaw nga imong nasinati diha sa Elohim. Lalong na nga katagbawan gikan sa kauhaw. So I hope inyo po nang makita. Mao po ni usa ka hinungdan nga bitaw na ay kalaay, ang uban mugiya, ang uban tungod kay wala gyud mo mismo makasinati ba sa kapunuan sa Ruach HaKodesh.